Magandang umaga, mga bata. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa tunog ng unang titik ng mga nasa larawan. Gamit ang kamay, ituro kung kaliwa o kanan ang titik na katumbas ng tunog na aking babanggitin. Gaya nito, sa larawang ito ay aso. Piliin kung kaliwa o kanan ang tunog na A. Ang sagot ay kaliwa dahil ang tunog nito ay A. Aso. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Ahas. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Alak. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Araw. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. Elsie. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. Empanada. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. Eroplano. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Araw. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Atis. Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kaliwa. Itak. Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kaliwa. Ilaw. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Avocado. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Aklat. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Alon. Kaliwa o kanan ang tunog na I.
Kaliwa. Ilog. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Espada. Kaliwa o kanan ang tunog na Kaliwa. Aso. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ibon. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Itlog. Kaliwa o kanan ang tunog na Kaliwa. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na Kaliwa. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na Kaliwa. Asin. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ilong. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ibon. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ilog. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ilaw. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Elepante. Kaliwa o kanan ang tunog na Kanan. Ibon. Kaliwa o kanan ang tunog na Kaliwa. Apa. Kaliwa o kanan
ang tunog na A. Kaliwa. A. Ahas. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Ampalaya. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Anino. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Elsie. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ipis. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ipin. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Isaw. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ibon. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Inahin. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ilog. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ilog. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Ahas. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ilong. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Ilog. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Isda.
Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kanan. I. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Orasan. Kaliwa o kanan ang tunog na E. Kanan. E. Elepante. Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kanan. I. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Usa. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Apoy. Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kanan. I. Ibon. Kaliwa o kanan ang tunog na U. U. Unan. Kaliwa o kanan ang tunog na A. Kaliwa. A. Agila. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Orasan. Kaliwa o kanan ang tunog na I. Kanan. I. Isda. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Oso. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Okra. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Oto. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Ospital. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Oso. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U.
ulam. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Upuan. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Upuan. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulo. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Okra. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulo. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Uling. Kaliwa o kanan ang tunog na O. Kaliwa. O. Oso. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Upo. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulap. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulap. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Usa. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulam. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulupong. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulan. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Ulap. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. U. Uod. Kaliwa o kanan ang tunog na U.
Kanan. Usa. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Ulap. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Uban. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Ulan. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Unggoy. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Ulan. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Unggoy. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Usok. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Usa. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Ubas. Kaliwa o kanan ang tunog na U. Kanan. Usok. This project is a collaborative effort of I Volunteer for Filipino Children and the Children Development Teachers and Workers of Sinai.